streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name. When I'm found in the desert place, though I walk through the wilderness, blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. Sa pa, mayong buntag diya sa tanan o happy Lord's Day sa tanan. Labi na karong adlaw sa mga inahan. So happy Mother's Day sa tanan mga igsoon. I hope nga malipayon ta ingon nga sa atong mga inahan nag-celebrate sila sa ilahang inahan sa adlaw nga pagkainahan na usa ka mga butang nga diin naandan o malipayon karon ang mga ginikanan nato diin sila dunay adlaw sa nga nahimutang nga diin mao gayoy pasalamatan nato diya sa Ginoo. Ingon sa mausap sa mga anak nga diin nga kaning adlaw mo ni ang mahinumduman nila kung unsa ka tamis o unsa ka nindot sa pag-amuma gikan sa ato mga inahan ngadto sa tanang mga kabataan. So mga kabataan, hopefully nga mahinumduman ninyo great ninyo inyong mga inahan. Happy Mother's Day sa tanan. Nato mahinumduman nato nga sa ato mga ginikanan giunsa ta nila pag-amuma, giunsa ta nila pagpadako o giunsa ta nila pag-atiman. Labi na gikan sa ato ang pagkagamay o gikan sa ato ang pagkahimugso hantod karon diin nahimo ta nga nidagko o nahimo ta nga buotan o nahimo ta nga maalamon kana pinasikad sa ato ang inahan sa ilang pakita o gugma din sa ilang pagpaningkamot nga diin kita doon na gayoy mga anak doon na gayoy mga kahibalo o ino nato doon ay mga kaalam nini nga kalibutana. So happy Mother's Day sa tanan gayud nga mga inahan diya o gay hopefully nga malipayon kamo mga inahan nga diag sudong sa inyong mga kanakan. So diha ni buntaga ato gayud nga tagaan og pagtagad ang mothers diin nga sa ilaha gyud nga pagka makita ang ilahang pagkainahan giun sa pagtagad ang ilang mga anak. So ang pulong sa Dios nagahatag usab og pagtagad dili lang sa inato mga amahan kundi dili usab sa mga inahan nga diin hatagan nila og pagtagad ang pulong sa Dios nga diin mabati ngadto sa inahan or sa amahan nga diin ang pulong sa Dios kanunay nga nasa atong kasing-kasing. So niani nga buntaga ablihi diha ang inyong mga Bible diha sa Ephesians chapter 6 verse 1 to 4. So mo na ang ato ang pulong karon nga atong paggadadon og sa dili pa atong pagabasahon ni sa Bisaya nga pinulungan. Ingon ang pulong sa Dios, mga anak sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan og inahan og kini ang saad aron mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Verse 4, mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinunua, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So mao na ang pulong sa Dios nga atong nabati karon, pulong nga nagahatag kanato og kinabuhi ug kini pulong sa Dios nakahatag nato og strengthen sa atong espirituhanon nga bahin. So sa dili pang tanan magaampo ta. Kanimo gamhanan og balaan nga Dios dalaygon ka Ginoo nini kabuntagon. Nagasaulog kami sa adlaw sa among mga ginikanan, sa among inahan nga diin gipakita nila ang ilang dakong gugma ngadto sa ilang mga anak og diin ang ilang mga anak nagatubo nga subay gyud sa imong kabubuton nagatubo nga puno sa kaalam nga langit nun. Kini gikan sa ilang mga ginikanan nga imo sab gihatagahan sila wisdom sa pag-amuma, sa pag-guide sa ilahang espirituhanon nga kinabuhi.
Dalaygon kamahan panalangini ang tanang mga katawhan ug labaw sa tanan nga makadungog nining pulong nga o Dios. Ang imong pulong Ginoo buhi kanunay pray sa moang nga kasing-kasing ug labaw sa tanan ang imong pulong Ginoo mao kini giya sa among kinabuhing Kristohanon. Dalaygon ka o Dios, ablihi mo mga kasing-kasing sa mga katawhan karon ug kining pulong nga Ginoo magapabilin sa ilang kasing-kasing ug kanunay nila nga i-apply sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi labi na sa pag-atiman sa tanang mga anak. Kumuni ako mapag-ampo akong ginasalig di kanimo pinaagi kang Kristo Jesus nga bugtong manuluwas. Amen. So kaning pulong nga karon nga atong pagaisgutan pulong sa Dios nga diin nagatudlo bisan pa man di ay kaniadto sa diha sa Ephesians diin kanunay nga gitudloan ni Apostol Pablo o bisan pa man sa taga Episo nga diin ang tanan nga mga Kristohanon samtang nagasaulog sila sa ilahang adlaw, especially karong adlaw, special day alang sa mga mothers nga diin nagahatag og giya, nagahatag og gugma ngadto sa ilang kabataan nga mahimo usab nga example o ihimplo kaning mga batan-on ngadto sa tanan, especially sa tanang mga batan-on nga diin wala pa gayo diha sa Ginoo. O kamo mga batan-on usab pasalamatan nato ang mga ginikanan nato nga diin nagahatag sila og pagtagad oras o sa tanan gikan sa atong pagkagamay ngadto sa pagkahingkod ngadto himo na ka nga young people gahantod karon nagapabilin ang gugma sa atong inahan ngadto sa matag usa. So, salamat sa mga nanay nga diin nagaatiman alang kanato. Kay kung wala tagi atiman ino nato wala unta ta nahisama niini. Kung wala tagi tagaan kanila og pagtagad, kung wala sila gugma dili sabta makaangkon sa mga sa kaalam niining kalibutan. Apan tungod sa grasya o gugma o dako nga kaluoy sa ato mga ginikanan, dili nato kalimtan nga diin kita nahimo karon nga ingon ani kinigikan sa gugma o pag-amuma, pag-atiman sa atong inahan. So kaning mga adlaw, so I hope nga ang mga inahan maminaw o ibutang sa atong kasing-kasing ang pulong sa Dios nga diin atong nabasa karon. So para ni sa mga inahan tagaan nato og pagtagad ang adlaw sa inahan tungod kay kaning adlaw tinatawag nato ga Mother's Day. So diha sa pulong sa Dios nagaisgot nga diin una ang episo nagaisgot gayud ingon usa kini pagkapanambagong gikan ni Apostol Pablo nga diin nagaingon siya, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. O verse 2 ingon sa ang unang sugo mao kini, tahura ang imong amahan ug inahan ug kini ang saad aron mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kaning pulong atong hisgutan karon, dunay duha ka pulong nga atong hisgutan. Diha sa verse 1 ngadto sa verse 2 ingon siya, mga anak, sanglit ka Kristohanon man kamo, sunda ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. So diha sa atong mga hisgutan karon, ang unang pulong nga atong hisgutan mao ang sunda. O ang kaduha mao ang tahura. Diya sa verse 2 makita nato nga ingon siya, tahura ang inyong amahan ug inahan ug kini ang saad. Unya sa verse 3 ingon siya, aron mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So magsugod ta sa pulong sunda. So kani nga pulong sunda nagahisgot kini sa ato ang kinabuhi. Kung sa kuan pa ato ang mga kuan, ato ang mga pinulungan kani nga sunda or inato obi sa pulong gikan sa atong amahan o inahan. So ang pagsunod gikan sa atong ginikanan kay mao kana ang gisgutan sa pulong sa diri sa Biblia nga diin kay mao kini ang husto.
So nakita nato nga kadaghanan sa mga ginikanan nagatudlo gayud og husto ngadto sa ilahang mga anak. So dunay mga problema ngadto sa usa ka anak. Ilabi na kung ang usa ka anak napasagdan og jutay panahon gikan sa mga ginikanan og nakakuha og mga impluwensya ngadto sa gawas sa mga kabatan-unan nga din anaa sa mga anaasab sa gawas nga din wala sad matagai og mga pagtagad o mga pagpahimangno gikan sa mga ginikanan. So ang hitabo ni ana sa mga kaanakan nga sa ilang kinabuhi nagatubo sila tungod kay kulang ang mga ginikanan sa pagtudlo, pag-amuma, paghatag og gugma ngadto sa sakanak nahimo kining anaka nga diin dili gayud matinud-anon o masinugtanon wala nagasunod ngadto sa tambag gikan sa inahan or sa amahan. So ang pulong sa Dios nagatudlo kanunay nga diin kita nga maginikanan kita usab ang husto o kita ang mahimo nga impluwensya ngadto sa mga kabataan. So kung mahimo kang tinuod o mahimo kang maayong impluwensya ngadto sa imong anak, ikaw mismong ginikanan bantayan nimo ang kinabuhi nimo nga dili ka makapahimo o dili maayong impluwensya ngadto sa anak. Kay unsa ang kinabuhi ngadto sa ginikanan, mausad na ang kinabuhi sa anak kung ang usa ka anak mahimo na sad nga hamtong. So atong tan-awon ang kalibutan karon. Mao ang daghan sa mga kabatan-unan karon nga diin nalulong sila sa mga bisyo. Nalulong sila sa mga ginatawag nato nga mga droga, nalulong sila sa tanan nga mga butang aning kalibutan nga makapalipay para lamang sa ilahang kaugalingong lawas, para lamang sa ilahang nga mga worldly desire sa ilahang kinabuhi. Mao lang na siya ang nakahatag og kahalipay apan nga nagkulang kinigikan ngadto sa usa ka ginikanan. So dunay usa ka pinulungan nga usa ka butang nga din ato hisgutan. Dunay usa ka batan-on nga akong gipangutana o akong gitagaan og pagtagad tungod kay nakita nako nga iyang kinabuhi na puros ra kanang problema sa katalingban, problema usab sa panimalay. Nganuman kay inig uli hubog. Inig gawas maayo pa ni kataod-taod pagbalik sa iyang panimalay, hubog na og kini magsigsingkit siyang panimalay. Og sa dihang niya na akong gipangutana siya. Giingnan nako nga dong unsa may imong problema. Asa man ka nakakat-on ni ining mga butanga nga nahimo man ni nga imong nga nakinaandam sa imong kinabuhi. Matud pa sa kabatan-on ingon siya tungod kay naimpluwensyahan ko gikan sa akong amahan. Ang akong amahan kaniadto ingon ani sab sama usab kanako. Ug sa akong pagdako nagatan-aw ako nga mas nindot tayo nga kanang usa ka butang nga mura og proud ka kayo sa imong kinabuhi nga nisulod ka anang mga buhata. Proud ka sa imong kinabuhi nga naa ka anang mga butang kay bisan sa mga tambay nga to siguro murag musaludar ngadto diha nimo. Apan igsuon ang usa ka butang daay nga kanang naang gihimo ngadto sa anak nagagikan di ay sa ginikanan. Busa kita nga ginikanan natay dako nga pagsusi sa atong kinabuhi diin nga mahimo usab nga dili unta maayo nga masunod ngadto sa anak. So ingon ana sab ang inahan. Doon na sa usab mga inahan nga diin nga usa ka anak ka nahimutang ngadto sa iyang kinabuhi nga dili maayo sa katilingban. Nganuman kay sumala pa sa usa ka ginikanan nga labi na kung ang isa ka inahan wala nagatiman ngadto sa iyang anak kay tuwa sa iyang barkada o tuwa sa gawas diin labi na sa akong mutan-aw ta diha sa mga kanang mga panimalay bitaw ino nato kanang walay trabaho ang mga inahan. Ang amahan tuwa sa iyang buluhaton apan ang inahan na sa panimalay nga nag-aruga kunuhay sa ilang mga anak unya apan di ay tuwa sa silingan kadako sa akong mga kasubo niya na tungod kay ang inahan
nanumbalay ngadto sa silingan, nanumbalay apan kini nga panumbalay ino nato nagaana di ay sa sugal. So kana siya nga mga butang sa sugal tungod kay nakita sa usa ka anak nga ang usa ka inahan naa sa sugal og nindot di ay apan pagdako sa anak nahimo nga sugaron usab ug sa pagkasugaro sa anak kay wala man say income, wala man say kwarta, nangawat ngadto sa katawhan o sa silingan ug nadakpan na priso apan kini problema di ay sa ginikanan. So muna usa ka butang nga diin tagaan nato pagtagad ang atong mga anak. So I hope nga kita nga naa diha kang Kristo natagaan nato og pagtagad, natagaan nato og pag-atiman, napakitaan nato og maayong pamatasan o maayong pagdisiplina ngadto sa atong mga anak diin kining anaka nakahatag gayud og maayong impluwensa ngadto sa uban nga mga batan-on. So proud sa tanan labi na sa ato mga ginikanan. Kung ang usa ka anak buotan, ang usa ka anak matinabangon, ang usa ka anak nga masimbahonon o nagasimba nagaalaga di sa Ginoo, proud nato nga mga ginikanan nga naman kaning anaka nakasabot gayud sa pulong sa Dios o kining anaka diin gibless ngadto sa Ginoo aron mahimo usab nga panag-ingnan o to pultahang sa impluwensa diha sa sulod sa pamilya. So muna siya ang kinabuhi ngadto sa usa ka anak. Kinahanglan nga ikaw ang amahan inahan magatudlo ka sa imuhang anak nga naasab ikaw sa hustong kinabuhi. Sa hustong nga pagkinabuhi aning kalabutana nga diin labaw sa tanan ang una gayud ug to pinaka the best nga ihatag ngadto sa atong mga anak kaning pag-alagad o pagsimba, pagtuon sa pulong sa Dios o mainam poon masimbahonon nga anak. So gihimo nato na aron ang atong mga anak mahimo sa someday sa ilahang kinabuhi nga mahimo na sad sama kanato mausad na ang ilang itudlo ngadto sa ilang mga anak. So dalay kon ang pulong sa Dios nga gihatagan nato og pagtagad kaning orasa nga din ang ikaduhang pulong nga mao gayud ang tahura. Ang taho ang pulong nga tahod kini nga tahura ang imong amahan og inahan og kini ang saad. Aron ang sa imong pagtahod ingon sa verse 3 ingon sa aron ka mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung wala kay pagsunod, wala pa kay pagtahod diha sa imong ginikanan, dili gayud ihatag sa Dios ang kinabuhi dinhi sa kalibutan nga mahimong taas. So tinuod ang pulong sa Dios og ang pulong sa Dios nagatudlo dinhi kanato nga diin ato kining tagaan og pagtagad aron mahimong taas ang kinabuhi sa usa ka batan-on o sa usa ka anak dinhi sa kalibutan. Kinahanglan mutahod sa unsay gi-advise o gitudlo gikan sa mga ginikanan. Usahay makasubo panahon, makasubo paminahon. Sa labi na sa palibot sa atong atoang sosyedad. Dunay mga bata nga dili gayud mutahod ngadto sa mga ginikanan. Wag ino na to moingon kita nga kaning bata lahi iyang mundo. Lahi iyang kalibutan o lahi iyang pananaw sa iyang kinabuhi. Apan igsoon ino na to kung kini naa sa Ginoo o ang kining bataan na tudluan nato sa pagdaig o pagsimba, pagampo, maalagaron ngadto sa atong buhi nga Dios, kaning bataon ta nahimong proud ngadto sa ginikanan. Apan praise the Lord. Kita mga igsoon nga naata diha sa Ginoo. Kita nga anaa diha kang Kristo di nakahatag tag maayong pagtagad, nakahatag tag maayong ihimplo sa atong mga anak. Ug I hope mo na atong mga pangandoy sa atong kinabuhi o mga pag-ampo nga diin ang atong mga kabataan atong madala ngadto diha sa Dios. Kay dili nato maangkon ang pangandoy o dili nato maangkon ang saad sa Dios kung kining mga kabatan-una nahimo nga dili maayong pananaw sa katilingban, dili usab maayong pananaw diha sa mata sa atong buhi nga Dios. So diha sa atong pagkinabuhi o sa atong pagpuyo diha kang Kristo Jesus, ingon nga kita maayo og ehemplo
ngadto sa tanang mga katawhan, una usab nga maayo kita mga ginikanan nga mahimplo diha sa sulod sa atong panimalay. Kay mao kana ang usa ka butang nga gitan-aw sa tanang mga katawhan kung nahimo kang tinuod nga maayong ehemplo diha sa sulod sa imong panimalay. Busa mga igsoon, unsa may imong buhaton kita mga ginikanan, ipakita ang imong gugma ngadto sa imong mga anak. Kaya ang mga anak nga nakita nila sila mga ginikanan nga diin na dako ang ilahang kaluoy ug dako ang gugma ngadto sa mga anak nga makita ug maila huna-hunaan nga diin ang pulong sa Dios nagatudlo ngadto kanila, nagasubay gayud gikan sa diha sa ilahang pagsabot o sa pagtudlo gikan sa ilang mga ginikanan. Kita mga ginikanan, doon na tayo dako nga obligasyon sa pag-ampo diha sa atong mga anak. Kaning atong mga pag-ampo nga tinuod nga pagtuo gay diha kang Kristo Jesus nga bag-uhon o usabon o kaning batan-una mahimo gayud nga mahadlokon sa pagbuhat og sa daotan o mahimo nga mahigugmaon sa pagsimba o sa pag-ampo ngadto sa atong buhi nga Dios. So ang pulong sa Dios nagahatag kini kanato og dako gayud nga mga panambagon o dako nga mga panan-awon nga diin kitang tanan mga katawhan og labaw sa tanan nga kitang mga ginikanan nahimutang maayo nga sumbanan gikan diha sa ato ang mga anak. So atong gitagaan kaning tema karong adlaw kaning gugma sa inahan, the mother's love. So gugma sa inahan ngadto sa iyang mga anak. Ang gugma sa inahan ngadto sa iyang mga anak dili gayud matugkad. Kay bisan unsa ka masupilo ng anak apan ang inahan nagapabilin nga nahigugma ngadto sa iyang anak. So mga kabatan-unan, mga young people, nakita unta ninyo kaning adlaw, nakita ninyo kung unsa ka dako sa gugma sa inyong mga inahan, sa unsa ka dako sa pagsakripisyo sa inyong mga inahan diha kaninyo gikan sa inyong paggawas nining kahayag nining kalibutana o gikan sa paghimugso antod nga nahimo karon nga kamo niining pangidara ay inyong makita o inyong masusi unsa gayud kadako ang gugma o pag-atiman diha sa inyong inahan. So I hope nga nakahimo mo diha og mga letters nga ihatag ninyo, mga encouragement ngadto sa inahan nga makita sab diha sa inahan nga diin kamo mga batan-on ni hatag daig bili sa iyang pag-amuma gikan sa pagkabata hantod karon nga nahamtong diha kaninyo. So ilan ang mahinumduman nga diin nagmalipayon sila karon nga nag-amuma diha kaninyo. Ug labaw sa tanan magapabilin ang dakong gugma diha kaninyo nganuman tungod kay gugma gikan diha kang Kristo ug magahatag gayud og lamdag ug katin-awan ug labaw sa tanan. Strengthened ni pinaagi sa balang espiritu sa Dios nga din kani nga gugma wala gayoy pagkahupas pagkanindot sa dako sa gugma diha sa atong mga ginikanan. Apan ang pulong sa Dios nagaingon siya sa verse 4 nga nagahatag kini og kung ang imong pagtuo diha kang Kristo tinuod ingon siya ikaw nga anak o ikaw nga mga ginikanan makahatag kag dako nga responsibilidad ngadto sa matag usa. O ikaw anak kinahanglan nga mutuo, mutahod ka ngadto sa imong inahan o ngadto sa imong amahan. O ikaw sa mga ginikanan dili nimo tagaan o kanang dili nimo papakasukon ang imong mga anak o dili nimo pakitaan og mga pagtagad nga do na kay gipibor diha sa imong mga anak. Kinahanglan nga kanang imong pagtagad peer guide ang imong pagtagad ngadto sa mga anak, makita ngadto sa anak apan ingon siya kinahanglan ikaw igsuon una nimong itudlo diha sa imong mga anak mao gayud ang pag-alagad o pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios. So dalay kon ang pulong sa Dios niini nga kabuntagon nga diin nagahatag kanato og katuyuan, nagahatag kanato og mga dakong gugma na nagpakita ngadto sa atong mga anak ug kini gikan kayo sa Dios. Kaya kung ang usa ka ginikanan walay gugma ngadto sa anak, wala usa siya gugma ngadto sa iyang kaugalingon. Diin ang usa ka butang nga nagtudlo og naghatag kanato hingkod nga gugma mao lamang ang Dios nga diin naghatag kanato real
nga gugma ngadto sa atong mga anak ug labaw sa tanan sa atong mga kaigsuonan diha kang Kristo. Mao na siya ang pulong sa Dios nga ato nga nakita og ato gayud nakat-unan og kining adlaw. I hope nga mahimo ta nga maga-celebrate aning adlaw diha sa atong mga inahan nga diin atong tagaan og dako nga kalipay ang atong inahan nga pasalamatan nato sila nga kita nga mga batan-on o ang mga batan-on kamo nga mga batan-on nakahatag mog dako nga pahalipay diha sa inyong mga inahan karong adlaw aron ang inyong inahan damor pa nga damor mulalom ang ilang gugma ngadto diha kaninyo ug magpabilin sila sa pag-atiman diha kaninyo. Mao na ang dakong tahas o ino nato dakong responsibilidad sa usa ka inahan pagpangga o paggiya sa usa ka batan-on sa kinabuhi diha labaw sa tanan nga mainampuon o matsinugtanon o magapadayon diha sa pagsunod pagtuman diha sa kabubuton sa Dios nga diin gipakita alang kanato din kita nahimo gayud nga iya sa Ginoo. Ug dalaygon ini nga buntaga, I hope nga ang pulong sa Dios bisan mo buapan kini nakahatag gayud og dako nga encouragement sa mga kabatan-unan nga tagaan natong pagtagad ang atong mga inahan karong adlaw. I hope diha sa atong panimalay unsa may inyong nakita, unsa may inyong nahuna-hunaan mga batan-on, mga young people, unsa inyo ha bisan sa mga bata unsa inyong nahuna-hunaan diha paghimo mo gamay nga nato kanang card unya sulatan ninyo tag drawingan ninyo diha unsa pa inyo mahuna-hunaan para malipay ang inyong mga inahan. So usa ka butang nga diin magapa-strong o magapakita og dakong gugma diha sa sulod sa panimalay. O bisan pa man ang mga amahan kinahanglan usab nga mohatag sad og kanang pagtagad. I-greet ninyo inyohang mga kapikas diha sa kinabuhi-ingon nga usa ka mama diha nga diin tagaan atong pagtagad karong adlaw ang usa ka adlaw nga gihatag alang kanato gikan sa atong mga ginikanan pagpahinumdom nga ang mga inahan dakog bili ngadto sa mga anak kay dili mo gawas ang anak dili mahimo ang anak kung wala gayud ang inahan. So dalaygon ang pulong sa Dios nga diin nagpakita og nagpadayag kanato gugma sa matag usa labaw sa tanan ang kitang mga anaa diha kang Kristo na nagasalig o nagasimba diha kang Kristo nahimo usab nga puno sa gugma nga Kristohanon sa matag usa. O kini ang pulong sa Dios nga atong nabati ug sa dili ang tanan magaampo ta. Kanimo gamhanan og balaan nga Dios, salamat sa imong mga pulong karon nga among nakita ug amo Ginoong nadunggan. O kini o Dios labaw sa tanan sa mga kabatan-onan mahimo kini nga among mahinumduman unsa kadako ang gugma sa among mga ginikanan. Gugma nga diin gikan silang kasing-kasing ug nagpakita gayud sa pag-amuma pagtagad nganha sa tanan nga mga kabataan. Ug labaw sa tanan nga pag-ampo namo Ginoo nga magiyahan sa mga ginikanan ang ilang mga kanakan nga mainampuon ug mahadlokon sa pagbuhat sa daotan ug labaw sa tanan mahigugmaon sa pagsimba diha kanimo. Muna ko mapag-ampo akong ginasalig diha kanimo pinagi kang Kristo Jesus nga bugtong manluluwas. Amen. So daghang salamat sa tanan og maayong buntag. Happy Mother's Day diha sa tanan, diha sa atong panimalay ato i-celebrate o ato nga tagaan ug mapagtagad ang inahan nga diin mao ay nakahatag kanatong pahalipay kalipay diin diha kang Kristo. Maayong buntag sa tanan.